again daghang Katoliko sa pangalan, pero dili Katoliko ang pagtuo. One of the best weapon against heresy mauning Santo Rosario. Tanawa rong panahon na, pila katawa atong masugatan diha, pangutan-an ninyo. Brad, sister, Katoliko ka? Tumutuban lang, Katoliko ko. Naabay relihon makaluwas? Dali na ka na makatubag. Wala'y relihon makaluwas! Out of 10, nangutaan ako, anay. Ako ko'y nagsulayan. Out of 10, bihira na nagnay usa ka buk maimong nga naay relihon makaluwas. Nga naman, grabe na bunog na kaahi o mga Katoliko aning mga atake sa mga dili Katoliko concerning sa pagkamatuod nga simbahan. Ang silot nga ihatag sa Dios kanang pagkamatay hinay-hinay sa pagtuo. Pero di gyud mamatay totally, daagi na mabilin. Kay ingon pa sa Ginoo, et forte inferre non prevalibut adversus iam, even the gates of hell shall not prevail against it. Di gyud mamatay ng simbahan na. Daghan man malaglag, pero di gyud tanan malaglag. Mao na ni adtong 2006 si Papa Benito XVI, Pope Benedict XVI, gideklara niya ang 2016 na Year of Faith. Nga naman, kay out of 1.2 billion Catholics, 2% lang ang naay nasayran sa pagtuo. Una kung nakahinumdum mo, sa una, napakuha na, 2006, Cathedral ko ay, kay Minguban na si Richel, na ay gitawag og seminar about ang credo. Kunya matingala ko pag abot ito sa manual instead of doctrine ang itudlo, puro pastoral. Ang doktrina sus Ginoo ko yung taon. Usukan pa bagi mo ragi kuan ba nga usi prueba nato sa pagtuo nato. Ang mando sa papa nga kinahanglan mo back to basic ta. Basic catechism. Ngano man kay again daghang Katoliko sa pangalan, pero dili Katoliko ang pagtuo. Aron mabalik ning pagtuuha, mga sir, mga ma'am, aron mabalik ning maong kitaog pagtuuha, mobalik sabta sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya, magdibusyon sa Santos nga Rosario. Nga naman kay one of the best weapon against heresy mauning Santo Rosario. Problema po ani karon mo majorities mga Katoliko rong panahon na di nakabalo mo rosaryo. Usulay daw og pangutana be. Madam. Ari katawa si madam mo, di ba? Nga naman kay one of the best weapon to battle against evil, ang Santo Rosario. Nga naman kay ang Santo Rosario ang kinabuhi ni Kristo. Ang pag-ampo nga gitudlo sa balaang kasulatan nga mo na'y perminting ginareklamo sa mga dili Katoliko, nakasulat ng tanan sa Biblia. For example, mingon tag Pater Noster que es in cielo sanctificetur nomen tuum. Ano mingon tawag amahan namo anak ang kasalangit, tama sa Biblia. San Mateo kapitulo 6 versikulo 9. Kana mingon tag Hail Mary full of grace, the Lord is with thee. Naa na sa Biblia. San Lucas 1:28. Unsa pa'y mga pag-ampo sa Santo Rosario, I believe in God, naapo na sa Biblia. The Father Almighty, naapo na sa Biblia. Ang pag-sign of the cross, Galacia kapitulo 6, versikulo 14, ang niingon San Pablo, wala ako'y laing gipasigar bugawa sa krus sa atong Ginoong Jesucristo. Tanang pag-recite nato sa Santo Rosario, nakasulat na sa Biblia, pero ang atong pagtuo, dili man ta Biblia lang. So mauning panahon, kining Oktubre 13, mga sir, mga ma'am, timan-in ninyo ni, mauni ang pagpahinumdom kanato nga ang mahal nga birin sa langit nagpahimangno nato. O nya ingon pas mahal nga birin, in the end my immaculate heart will triumph. Nga naman kay sa panahon sa tawag anang krisis, sa panahon sa kapiligro, walay laing ihatag ang Dios nga paagi, bugtong paagi nga maluwas ta kung dili ang mahal nga Birheng Maria. Wala karon mga panahon mga sir, yon ato ang lig-onon ng atong pagtuo, atong indugan atong pagtuo, na mubalik ta sa pagdibusyon sa Santos nga Rosario. Nga karon nga panahon, ang ako ang Rosario manggod, nahurot na manggod siya.
Kaya basig na ay mangayo, ang katong tawag anang dili mo dawat, kasi kaliwat sa bitin, kasi Biblia mangudwa mo na naa. Kaliwat sa bitin o kaliwat sa babae. Ang kaliwat sa bitin, ang kaliwat sa yawa, di magina mo ingog sa babae nga maghimaya ka Maria, kay kaliwat mo sa yawa to. Katong tawag anang kaliwat sa babae, mo recite dito, ang tawag ining rosaryo. Nga na ako rosaryo diri mga sir, pero pila na rin ikabuog katong dito may naging semana sa Turil. Sa Turil is nagka-dispose ko dito mga 50 kabuok. Nga, kitapukan ko adto eh. Di ba Sir Remigio? Tapukan ko adto. Nga karon abot pila na rin ikabuok. Sa gusto lang. Sa itong gusto. Depre, wala ba yan? Yun. Sa dili katoliko, pag sila ang magwali, sila yung mangayo nato. Kabantay mo ana? Sa mga bus, pag umagwali, hatag sobre, pagkaman balik. Sa itong alahi, pag katoliko ang mawali, kita'y muhatag libre. Walay bayad. At sa siya, walay bayad. So, sa gustong mo angkon ini, doon lang mo sa kuha. Pwede manggihapon, no? Before tatawag ka ng mukuhan, we have to recite the Ave Maria siguro before na ko ihatag. Kaya atubang ta sa tuwang altar, mga sir ha. So palihog bandidog ang tanan, in nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. So yon, sa gusto mo angkon ini, gamay naman ni 15 naman siya ni kabuok or ni 14. Pwede mo anhi. And yun, ako makapalit pa ta, makapangayo ta. Next Sunday, possible na magdala pa po ko kay Rosarimat matakaron. So, ay lang mo kaulaw, kaya katudang mga maulawon, hindi mo niyo mga tagiya daw na. Sige, doon lang. Doon ako. Wala. Okay. Dara. Paligog ko. Napadari. Okay. Ipan na lang. Naipan dito, sir. Oh. Okay, so ano na lang namin yung nahulog. Sige. Isa-isa lang ha, isa-isa. Isa-isa lang. Okay. Sige. Sige. Napinabilin? Kato nabilin, ibalik. Sige. Kasi patong wala. Ang may si Rondo. Kuha, sir. Yan. Isa pa. Madam. Okay, sige. Okay. So, karon, kung saan paggamit ng rosaryo, kay basi unyag tawag anang nainig ko ang rosaryo, niya di takabalo mo gamit. Kininda ko nga cross, bininato una, siyempre mag-sign of the cross ta. Dapat ang pag-sign of the cross, dapat na sa tama. In nomine Patri, or in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Pagkaw man, amen. Wala na tong pakong diri sa bakba. Wala na to ha. Nga naman kay, mo man ang paagis patuo-tuo. Sa ngalan samahan, tungod ka sa malas Biblia, ipatik ang ngalan sa amahan sa atong agtang. Sa atong dughan, ang uban sa taguangkan, nga naman kay ang anak sa Diyos tungod sa gugma sa Diyos sa kalibutan, iyang gipadala ang iyang anak. St. John chapter 3, verse 16. Espiritu Santo timaan sa paglikon sa Juan kapitulo 14, verse 16 ug 26, timaan sa paglikon mo ng ato ang kabaga. Then i-recite nato ang atong credo or pagtuo. Nagato ako sa Dios nga amahan nakagagahom sa katanan, magbubuhat sa langit at sa yuta, etc. Then after on that, kining usa nga nagsunod, mao ni ang amahan namo, ang our Father. Nagtimaan nga nagtuotag usa lamang ka Dios. Kining tulo nga nagsunod, nagapunting na nga kining usa ka Dios na ay tutulo ka mga personas, ang amahan, ang anak ug ang Espiritu Santo. Unya ang ato ang gin-recite ani is tulo ka maghimaya ka Maria. Pagkahuman after aning tulo, sunod ting isa na pud ka bigs,
paghimaya sa Dios. Mo nang moingon tag himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gyapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Then after on that, mo sunod na yung tawag ining mga misteryo sa kalipay, kasakit ug himaya. So every mystery na ay pulo ka beads ang ato ang gunitan. Then pag mahuman ang usa ka misteryo, mo nang himaya sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, unya gitukon na tong gitawag og Fatima prayer. O my Jesus, forgive us our sins, or O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ngano man kay kana nga panahon nga nagpakita ang Birhen sa Fatima, gipakita ang tulo ka bata sa impyerno. Naagyoy impyerno. Una ato ang i-recite after the mystery. Then after mahurot na tanan, mahurot na, so i-recite na dayon nato kadtong Salve Regina, or maghimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Then ato atong litukon ang litanya sa Loreto. Then diha matapos. And nga pagkahuman kung naata sa estado sa grasya, makadawatag indulhensya. Pero dili ma-apply or madawat ang indulhensya kung dili ta mag-offer og usa ka amahan namo, usa ka maghimaya ka Maria, usa ka Gloria, pag-ampo para sa Santo Papa. Mao na requirements nga makadawat ang indulhensya. After the rosary or bisan unsang devotion, dili ta makadawat og indulhensya kung dili ta mag-offer og 1 Our Father, 1 Hail Mary, and 1 Glory Be para sa atong Santo Papa. Yun. So, unta. At pagkaman, manguros na ang tawag in pinaka last. Sige lang, sunod. Makabalik pa ko diri puhon sunod. Isa, yun, maghapagtag ka ng detailed instruction concerning sa gitawag og rosary. So, napakoy na bilin diri nga duha. Kasi naapay mo tawag ining gusto, pwede ko ninyo doolon. Then after on that, ayun, unta inyohang magamit. Ayun ang pag-ibot ang display mga sir ha. So kini, sacramental man kini, is intended ni para sa ato ang relihiyosong mga buhat. Dili ni pwede gamiton sa patuo-tuo. Bugtuon dito sa lungon. Kaya para di daw ko na magkatay-katay ang patay. Wrong! Mali na! Dili na pagtuo sa Iglesia Katolika. And remember, si bisan kinsa magpasipala ni ining maong mga balaang mga butang, nakakumitar kita og sala nga sakrelihiya. Sala patok sa mga butang na naay koneksyon sa Dios. Okay? So, kato lang siguro sir, and basig na ay pangutana, pwede ko mudawat sa inyong mga pangutana mga sir.